Abagan sa Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry ang bagong negosyante o ang mga nagsugod pa sa micro-business sa Dakbayan. Ano ang report ni Femery Dumabo? Mulusad og mga seminar workshop ang Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry nga modapit sa mga batid sa nagrinlaing patigayon. Bato di Carl Cabusas, Vice President Internal sa Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry, nga wa nila isipa nga kakompetensya ang mga bag-ong mutumaw nga mga negosyo. Kaysa kinatibuk-an, muhatod kini sa kalambuan sa patigayon sa Dakbayan sa Talisay. Wala bitaw gud mi mahadlok sa competition. To be honest with you, Cyril is my competition ug akong hunaon kay building man niya, building sa ako. But we don't. We complement each other. And if you want to buy food, clothes, gadgets, di na ka magpliti-pliti, naanatanan sa isa ka lugar. That's one-stop shop concept. And the chamber has been trying to do that. Na let's make Talisay an economic hub, a shopping hub, a tourism hub. Karong Mayo, sugdan na nila ang sunod-sunod nga mga training ug workshop alang sa kapin sa 70 ka mga sakop nga naglangkob na niini ang mga professional sama sa grupo sa mga architect, mga abogado, mga doktor ug daghan pa. Gitumong usab kini aron kun manginahanglan og tabang ang nagsugod pa lang sa patigayon, aduna sila'y maduol nga makagiya kanila. For this year, we're looking at first is this coming May for digital. Yeah, so every other month we're going to have seminars and trainings, workshops. Different topics niya, like financial, like business strategy, digital marketing, and we also have leadership trainings. By mentoring, we arm them with good information nga hopefully would kana sustain them in the long run. Because I think again, professionalize the business. For me again, knowing the right thing for your business is a marketing advantage, a marketing edge for you. Subay niini gidasig nila ang mga bag-ong mga negosyante nga patasan pang ilang mga pasensya kay dili man ingon ana kadali nga makabawi ang return of investment o ROI o ang ilang puhunan sa negosyo. Hinungdan nga magtinabangay sila sa Talisay City Chamber of Commerce, Trade and Industry aron mas daghan pa usab ang mga Talisaynon nga mahatagan og trabaho. Uban ni Godfrey Relien ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.